Minilyon nga shabu nakuha sa kapulisan sa usa ka drug pusher sa Dakbayan sa Sugbo. Usa ka babae nga nag-inom uban sa mga lalaki, gipusil. Upat ka mga pulis gireklamo sa mga mayor nga mga drug protector sa ilang lungsod. Mga eroplano nga mosulod og mugawa sa airport, sprayhan og pangpatay sa lamok. May hapon sugbog Kabisayan, mga pulis nga sakop sa City Intelligence Branch nakakumpiska og usa ka kilong shabu nga dunay market value nga moabot og 11 million pesos. Suspect nga nasikop miangkon nga iya ang nakuhang mga ebidensya. Nagsunod sa aksyon si Edwin Cañete. Atol sa gipaygayon nga bypass operation sa City Intelligence Branch dito sa Hill Tuntod, Mabulo, pasado alas 6 kagabi nadakpan sa Kamulsan si Reggie Palutes, 35 anyos. Usa ka kilong shabu ang nasakmit gikan sa suspect, apila nini ang usa ka medium size nga shabu nga nagkantidad og 7,000 pesos. Giangko ni Palutes nga iya ang drogas nga nasakmit sa Kamulsan ug bag-o lang sabsiya na maligya nini. Bag-o naman siya ito pa ng aging adlaw. Aging adlaw pa? Sabi sa akin customer nimo. Wala pa, so kwanta mo na, ihatod pa ba na, kung kibaw pa. So wa pa ka deliver yun. So kasi mo pagkuha. Katong gahapon. Kapon kasugod na pagkuhan. Pamera man, kung kibaw kwanta. Nasurprisa usab si Mabulo Barangay Kapitan Rinaldo Umpok sa ginaganon sa Cebu nga nakuha sa kapulisan. Bana-bana sa mga otoridad miabot og 11 million pesos ang kandidat sa Cebu nga nakumpiska gikan sa suspitsado. Nasuta ni Kapitan Umpok nga dili lumad nga taga Mabulo ang suspitsado kundi residente kini sa Barangay Labangon. Matud niya, wa siya masayod nga adunay big time drug pusher nga nakasud sa iyang barangay. Ngang nagani ko kay silinga na ni sa pulis nga ugos pa kuno ni siya na transfer dire. Karon gi among giingnan asam yun siya gikan taga Labangon siya. So meaning dili gini siya lumad nga taga Mabulo. Dili nagabang ra siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Pito ka mga tao nadakpan sa usa ka anti-illegal drug operation sa San Fernando Police Station. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Mga pinakete nga shabu, mga armas o granada nakuha sa mga sakop sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando sa usa ka buy-bust operation. Ang shabu gibana-bana nga mukantidad kapin usa ka milyon ka pesos. Ilang nakuha gikan sa usa ka Castro Barameda alias Wiwi, kanhi dispatcher ug konduktor sa minibus. Ang operasyon gihimo sa mga pulis alas 2 ganihang kadlawon sa barangay Bugho. Nadakpan sab ang unom ka mga lalaki nga didto sa drug den ni Barameda. Ano mga personnel tagahapon sa buntag voluntary jud siya niadto sa area para gipakamang ni area kung sa ka pasorbe na mga area kung sa kalisod ng dalan para sa samuang mga plano pag-rate. So kani sir, nakita niyo ang mga resulta despite sa mga atuan tropa nga medyo hulang yung karon kay sa easy na ato mga force multiplier sa kapan nakahatag po na itong tabang. Then ang abag po sa provincial na director na to Sir Gerardo si Sir Albutra na naigay mga guidance nga sir manawag ko minyo kung kaso mag-lisa dyan sa mga operation so sir karon na positive ang atong lakaw. Si Barameda wa sa watchlist sa kapulisan sa San Fernando. Nitug-an kini nga kagahapon pa lang niya nadawat ang mga shabu. Wa ang kuna ni Barameda ang mga armas nga matud niya igo rang gibilin sa ila. Pag-upatan sir pag pangundok sir na-dispatcher ko sa terminal. Lamin yun, Taga Bugho sir. At taga Sangi mo sir. Sangi. Diya, usik ko god. Dili ka dumanhog yun? Akong papa dumanhog. Nagpasalamat si Chief Inspector Gadingan nga walay na nga igo kanila dihang gipabuthan sila sa nakaikyas nga nakabantay sa ilang operasyon. Salamat mis katawan po diya nga nihatag og impormasyon namo sir. Wala sa damo langana ang panahon bisan sa kabisi nato. Actually sir, we are also
hosting and billeting di Sibera sa taigan nga tao. So busy kayo. Grabe ang akong kuwan sa akong utok, sir. Munang kami nagpasalamat mi una sa tanan sa atong labaw makagagahom. Ang uban nga nadakpan himakak sa ilang kalambigitan sa negosyo ni Baramida. Pero dili mo matapangan ni. Dili ka. So gamit mo kasi. Yeah. Yeah. Dili, taga malungag ako. Malungag. Ngadto lang ko sa bugo kay ko kumigo na nindamig ano apit sa pin. Natulog man na pag ano dakop na mo. Hindi pa sipa ka ni may Pero hindi mo itong kaato. Di katulang gabi na nagatol mamilaw sa baboy. Ang direktor sa Cebu Provincial Police Office nagkanayon nga ang nahimo sa San Fernando Police wa magpasabot nga makalingkawa sila sa investigasyon. Ang mga lumulupyo sa San Fernando mitugan sa NBI nga gipanalipdan sa mga pulis ang mga drug poser. Dihang ang NBI ang nakaraid sa usa ka drug den sa maong lungsod. Ipasusi ni Gairanod ang mga cellphones nga nakuha kay basin dunay mga pulis sa lungsod nga protektor ni Baramida. Actually, nalipay ko sa naitabo karon. Actually, mo ni akong giingon yung gapon nga nay mga operations ta against this mga nagprotekta or nagsuporta ning ginadili nga drogas. Unya at least nakabawi ni siya kay giimbestigahan para ba nako ni sila. Si Baramida mag-atubang og daghang kaso og posible nga dili makagawa sa prisuhan. Samtang ang unom nga nadakpan, uban kaniya mag-atubang og dili mo minus 3 ka mga kaso. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga drug operation sa usa ka police station dili basihan aron pagdeterminar sa drug situation sa usa ka lugar. Gipasabot sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission nga ang pagdeterminar kung grabe ang illegal drug activities magdepende sa ihap sa mga dinakpan sa pulis. Kagahapon gibutyag sa PNP nga naguna sa ilang listahan sa labing daghan og drug personality nga nadakpan nga gipanid-an mao ang lungsod sa Konsolasyon. Base sa tala sa CPDRC, 245 ka mga inmates gikan sa 324 nga nagikan sa lungsod sa Konsolasyon ang dunay kasong drugs nga napreso sa maong pasilidad. Magsigig dakop muna mutaas jud nilang ang drug problem sa ilang locality kay magsigim sila dakop. Cebu Province Anti-Drug Abuse Commission walay official report nga adunay mga drug lords nga nagpaluyo sa mga politiko nga magpapili karong election. Kini gi-action na ni Jinky Rosit. Wa pa makadawat ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission kon si PADAC og report kabahin sa giingon nga mga drug personalities nga mopaluyo sa mga kandidato karong eleksyon. Si Joey Herrera ang executive director sa CIPADAC miingon nga dako og papel ang kapulisan aron mapakgang ang narco-politics sa Sugbo. Tuyo niini ang paglikay nga malambigit ang mga elected officials nga mahimong protektor sa illegal nila nga negosyo sa gidili nga drogas. Ang mga drug personalities giingon nga mosuporta sa mga politiko panahon sa piniliay pinaagi sa paghatag og campaign funds gikan sa kita nila sa drogas ug pagpagamit sa ilang mga drug pusher isip mga goons. Si Governor and Board Member Ivy has really shown support sa kapulisan because the commission wants nga kanang tinud-anay nga kampanya para jud nga naay mga naibuhaton ba dako. Si Attorney Lionel Marco Castellano sa Commission on Election miingon nga kinahanglang mapakgang sa mga pulis ang posibleng mahitabo nga narco-politics sa lalawigan. Hirap po ng bungkagon ang kanang mga involved sa drugs niya. So, pag-apalayan na nila ang mga search warrant, bypass, gabi na kay kasagaran kung nakabantay mo karon kanang mga dagko nga kanang mga drug personality. Ini search implement sa search warrant na armas. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kagamhanan sa Sugbo nangayog tabang sa tanan alang sa pagsumpo sa pagkatap sa gadili nga drogas. Kini gi-action na ni Leslie Caminada Vestil.
Mihangyo si Acting Mayor Edgar Labella sa tanan nga abagan sila ug ang kapulisan aron maminusan ang pagkatap sa illegal nga drogas. Kagabi, ang kapulisan sa Cebu City Police Office City Intelligence Branch mipahigayon og buy-bust operation nga nakakuha og dulan 12 milyones pesos nga kantidad sa shabu. Matud pa ni Labella, sama sa usa ka virus ang drogas nga angayang sumpuon aron di mo grabe. Matud ni Labella, wa hatagi og igong gibugaton sa national government ang problema sa gidili nga drogas ug ang local government mo inaningkamot sa pagsulbad niini. That we really have to fight not just by government, not just by the police authorities, but by everybody. Naghinangnan ta na nga itagpanabang sa katawhan sa mga ginikanan, sa mga communities. Now let's join hands in this fight. Kay dako-dako gini all over the country. This fight cannot be fought, cannot be won by just the police authorities. This fight is to be fought by all of us, all sectors of the community, because this is a very serious social cancer. Mapasalamaton sila Labella sa pagsikop ni Reggie Palotes. Niadto pang buwan sa Disyembre giplanuhang dakpon si Palotes sa CIB ubos sa hepe niini nga si Senior Superintendent Romeo Santander. Doon na namin ato'y game plan, and as early as December, the surveillance was already undertaken. So it culminated sa katong pagkadakop gabi. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. DPWH gihangyo sa 24 oras nga pagtrabaho sa First Bridge aron masayo mahuman ang pag-ayo niini. Gipatuman usab ang rerouting sa traffic sa Mandaue tungod sa pag-ayo sa mga dalan sugod karong adlaw. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. They go to Cebu City, damarag might as well ang sa ferry. Gitambagan ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa mga paingon o gikan sa upon nga mag-ferry boat na lang tungod sa masinati unya nga grabe na traffic sa syudad. Sirhan karong Lunes ang lane sa karaang Taytayan sa Mactan nga paingon sa Mandaue City aron sugdan kini pag-ayo. Mga sakinan paingon sa Lapu-Lapu City maulang ang makaagi. Nalangay ang pag-ayo sa First Bridge human sa fiesta sa upon, sinulog o International Eucharistic Congress. Ang pag-ayo sa bridge gibanabana nga mulanat og 320 days kung kapinsa na po kabuwan o mahuman karong Disyembre. Nagplano ang Department of Public Works and Highways sa duha ka shift nga pagtrabaho matag adlaw. Hangyo ni Mayor Daza nga tuluhon ang shift sa pag-ayo aron masayo ang paghuman sa DPWH. So ma-traffic na kayo ang second bridge kay from Lapu-Lapu it's only the second bridge ang magamit. So mao na siya and hopefully we're hoping ang mahimo ni siya 3 shifts para ma-shorten yung maayo ang repair of the bridge. Sugod karong adlaw, gisugdan usab ang partial nga pagsira sa Uano Avenue sugod gikan sa iskina sa AS Cortez hangtod sa Mandaue City Sports Complex. Tulo ka mga alternatibo nga ruta ang gisuggest sa DPWH ug sa Mandaue City Hall. Sa Hulyo gibanabana nga mahuman ang trabaho sa Uano Avenue. Gisugdan usab ang experimental nga rerouting nga traffic sa Mandaue. Mahimo na nga makalabang sa UN Avenue ang mga sakinan gikan sa Plaridel ug Kansaga apan di mahimo nga mo left turn. Namalikdan nga mas paspas ang flow sa mga sakinan nga dili na kinahanglan nga may U-turn ilawom sa second bridge o sa U-turn slot sa UN Avenue. Ila kining gihimo alang sa pag-decongest sa traffic sa second Mactan Bridge o traffic sa may Pacific Mall. Mas mabulyom naman yan ang atuang kuan, kinatuang UN Avenue kay ang tanang sakinan gikas Lapu-Lapu ari man moagi diri. So mas mapunan ang traffic diri. Pero tay mo kinahanglan naman sa gid ayuhon ang bridge. So expect of heavy Expect traffic. kita heavy traffic kay karon lagi heavy ta nga kuan much more kung mapunan og traffic ang volume sa first bridge ibalhin na to sa second bridge. Human sa mga dagkong mga kalihukan sa Sugbo niadtong Enero, daling gisugdan karon sa Mandaue City Hall o sa Department of Public Works and Highways ang ilang mga nalangay nga mga proyekto. Tungod kay makamugna gyud kini grabe nga trapiko sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandaue, hangyo karon sa mga tinugyanan ang pagsabot sa tanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. COMELEC mihangyo sa kapulisan ug military sa pagpaniid sa mga lugar nga posibleng adunay mahitabong kagubot karong eleksyon. Matud sa COMELEC adunay mga lugar nga giisip may pagkainit ang panagbingkil sa mga politiko. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rusit. COMELEC control.
Giawhag karon sa Commission on Election ng mga otoridad nga panid-an ug maayo ang mga lugar nga una nang nalista sa election watch list of areas. Kini mao ang lungsod sa Tuburan, Dumanhog ug siyudad sa Bugo. Ang tulo ka mga dapit dunay intense political rivalry ug posible nga dunay presensya sa private armed groups. Sugyot sa COMELEC kinahanglan nga mapakgang kini aron way kagubot nga motumaw karong eleksyon. Gisugyot ini ang pagpahigayon og peace covenant tali sa mga kandidato. So is to neutralize the proliferation kanang sa mga kaning possible private armed groups, no? I-intensify ang kanang pagpanakop sa mga loose firearms na posible gamiton kanang umaabot ng election. Giawhag sa COMELEC ang mga pulis nga susihon usab ang uban pang mga dapit nga dunay nahitabo nga kagubot ngadtong eleksyon sa 2013. Giklaro ni Castillano nga election hotspot ang Sugbo apan ang mga lugar ipaubos lang sa mga listahan sa areas of concern. To make a recommendation para ma-verify po namin and to make the necessary justification why these certain areas would be put under election watch list area. Karong buwana, gitakda ang meeting sa Provincial Joint Security Control Center nga tambungan sa COMELEC, PNP ug AFP. Ang pundok mao ang mo-validate ug mo-approve sa mga lugar nga ibutang ubos sa election watch list of areas. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga eroplano nga mga boot ug mugikan sa Mactan Airport ipaubos sa pag-spray batok sa mga lamok. Tuyo nini ang pagpatay sa mga lamok nga nakasulod sa eroplano nga posibleng nagdala sa Zika virus. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. We explained it to them Nangabot na gikan sa kauluhan ang mga chemicals nga spray sa Bureau of Quarantine sa mga international nga flights tungod sa hulga sa Zika virus. Tungod sa pag-spray nga mamatay ang mga lamok nga makasud sa abiyon nga posibleng makasud sa eroplano. Gibuhat usab kini sa ubang mga international airport sa nasod. para ang mga lamok sa eroplano nga watakibaw nga nakadala ang eroplano og lamok from other places bisag dili endemic, no? So, ang purpose lang yun is para wala gyud mo gawas nga lamok sa Philippines. Or makadala ta dito sa ilaha. Gawas sa pag-spray, gipahugtan usab sa Bureau of Quarantine ang ilang pagbantay sa mga pasahero nga mga boat sa Mactan Airport. Di mabiyaan sa doctor on duty ang thermal scanner sa international arrival aron masiguro nga mamatikdan ang pasahero nga dunay sintomas sa flu. Adunay taglima ka tawo ang magbantay matag 24 oras nga shift. 37 degrees Celsius ang normal body temperature. Kung dunay pasahero nga moabot og 38 degrees Celsius ang temperatura, dadong kini sa quarantine room alang sa paghiling. Kung ang pasahero adunay makatakod nga sakit, dadon kini og ambulansya ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center. We interview the passenger and then i-record na mo. And then kung gikan siya endemic nga place, so waon siya sa among ambulance and then idadon siya sa designated hospital like the Southern Islands. Ilang gibantayan ang mga pasahero nga magikan sa mga nasod sa Latin America, dindaghan ang nataptan sa Zika virus. Gipafila usab ang mga pasahero sa health declaration form sa di pa moagi sa immigration. Lakip nga gipahimangnuan sa Bureau of Quarantine ang mga nagpuyo duol sa Mactan Airport. Tambag nila Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga pirmi magmatngon sa pagkatap sa mga sakit di lang sa Zika virus. Ato lang is i-forewarn lang nato to everybody nga kuyaw ni siya, papaakan sa namok, kinahanglan magmatgo ng mga tao, but Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Upat ka mga pulis ang gireklamo sa upat sab ka mga mayor gikan sa amihanang bahin sa Sugbo tungod sa pasangil nga protektor sila ug lugas sa naasoy nga mga dapit. Ang report giaksyonan ni Ray Pasaporte. Midangop sa buhatan sa Provincial Director sa Kapulisan ang upat ka mga mayor sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo aron ireklamo ang upat ka mga pulis nga giingong mga protektor sa iligal nga drugas. Ang upat ka mayor mireklamo nga na problema sila kay nagkadaghan ang shabu sa ilang lungsod. Giingon nga tulo ka mga pulis non-commissioned officers ug usa ka opisyal ang nagpaluyo sa pagpadagan og shabu diha sa norte.
Wa nagibutyag ni Senior Superintendent Clifford Gairanod ang pangan sa mga nalambigit nga pulis. Sanglit muhimo pa sila og lawom nga investigasyon niini. Actually, pasagdaan na sana sila na to as of now. Kasi mas maayo mo gud na in flagrante delicto ba na sakpan din nato siya, and I even want to have raids na nandun yung pulis sa loob. Usa sa upat ka mga gireklamong pulis ang giingong maoy mo deliver sa Cebu diin didto ibilin sa sinaligan nila nga mopadagan sa illegal nga negosyo. Baha ni Gairanod nga ipatangtang sa serbisyo ang maong mga pulis kung mapamatud-an ang aligasyon. Gipahimangnuan sab niya ang uban pang mga pulis nga di musod sa maong illegal nga buhat aron di magatubang og kaso ug matangtang sa serbisyo. Di mas maayo gud na punta ka ng surveillance niya, testing kung unsa ba jud para diretso-diretso na, kasi kung warningan na to balhin na po na. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga empleyado sa Cebu Periculture Maternity House magpabilin lang gihapon bisan og wala sila'y klarong trabaho nunot usab sa padayon nga kasungian sa management ug mga union. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Gipaybaw sa Vice President sa Cebu Maternity House Employees Independent Union nga analang gyapon sila sa ilang mga station sud sa ospital bisan og wa pa makasinabot ang management ug ang union nila. Hangtod karon di sila mosugot nga piso lang ang aumento sa ilang suhulan matag buwan. Niadtong Enero 4, misangat og notice of strike ang union at tubangan sa buhatan sa Department of Labor and Employment. Apan napupos na ang cooling off period nitong Enero 28, rason nga mamahimo na silang makapahigayon og strike bisan unsang orasa. Sa pagkakaroon na sila kanang ilang temporary, makita man na nato diha nga dunay mga notice nga gi paskil diha temporary closure. So as of now wala na may pasyente kay sa may trabaho. Mao na kami mo trabaho man gyud mi pero wa may pasyente, so nara mi sa amo ang station. Giklaro ni Attorney Celso Riales, ang legal counsel sa maternity hospital, nga pagkakaron wa manira ang maong edipisyo. Ang nahitabo karon gihulagway sa management nga usa ka lockout diin dili una sila mudawat og dugang nga mga pasyente. Not yet, that is a big question mark. Not yet. What's ang notice na namin ibutang daw? Ang ilang they have this notice of strike. Ang kami naman, we have the lockout. Lockout mo? Lockout sa mo. Pwede Meaning, lockout din ang manawa? purpose na mo, managing wala ni karon manawat to sa. Ang Deputy Administrator sa Union nga si Jay Habenis mibutyag nga aduna pay sunod nga panagtagbo ang mahitabo din tinguha nila ang pagsinabtanay sa duha ka habig. Is no na could design that actually, no, kasi as conciliator mediators, no, we facilitate no na sila nga duha magkasabot ba sa ilang terms and conditions. Sa gawas sa maternity hospital, makita nga napuno sa mga placards sa atubangan ini nga bahin agig pagkita sa dakong kasagmuyo sa mga trabahante. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Patay ang inahan ug igsuon sa usa ka pulis samtang samdan sab ang iyang amahan human sila gi-hostage ug gipamusil sa iyang karelasyon nga babayi sa Calape, lalawigan sa Bohol. Ang inahan ug igsuon ni PO1 Rosalie Cuario maoy namatay human makaangkon og samad pinisilan sa ilang ulo human kinipo sila sa tumboy nga karelasyon niini nga nailang si Maricel Ramos. Ang insidente nahitabo sulod mismo sa panimay sa pamilya Cuario sa Barangay Ulbuhan, Calape, Bohol kagahapon adlaw. Dugay na nga dunay relasyon sila Cuario ug Ramos. Selos ang nakitang motibo sa krimen. Nakabsan usab sa iyang kinabuhi si Ramos human kini misukol sa mga miresponding kapulisan. Kasamtangan karong gi-contact si PO1 Rosalie Cuario sanglit na tanggong paman kini sa Sugbo tungod sa IEC. Ng misunderstanding, then pumunta yung si Maricel Ramos dun sa bahay nila at without any apparent reason bigla na lang pinagbabaril yung kamag-anak ni PO1 yung mga parents and brothers ni PO1 Rosalie Cuario.
Miani karon og mga pagsaway sa social media ang usa ka government office nga gihulagway nga wa magtagad pag-ayo tungod sa gubaon niini nga edipisyo ug kabaho sa lugar. Kini giaksyonan ni Leslie Caminado Visil. Ingon ini kagubaon ang buhatan sa veterinary quarantine dihang gibisita sa News 5 ang ilang opisina. Ang maong problema, dugay nang gisagubang sa regional director niini nga si Dr. Miriam Lopez Vito. Si Vito mihangyo silang labaw sa Bureau of Animal Industry nga tagan sila og maayong buhatan. Lisod kaayo ang ilang kahimtang, ilabi na kung muuwan tungod kay kasagaran silang mga atop na nga daot naman. Gawas nga gubaon, hugaw sab ug baho ang ilang nahimutangan. Of course, we cannot deliver efficiently the services that we are ought to deliver if you have this kind of workplace. Mga foreigner, you should have interviewed that foreigner. Although Filipina ang wife niya, nagliklamo. Baho pa jud daw. Tungod sa Facebook post, nasuta sa News 5 ang gubaong buhatan nga miani og mga pagsaway. Gikatakda na hinuon silang mobalhin sa usa ka building nga iyasab sa buhatan sa Plant Quarantine Services. Panghinaot ni Vito nga makakita na sila og hamugaway og permanenteng luna nga kabalhinan. There's a building beside and that is soon will be the place where we'll be transferring. Right now, we are awaiting for the partition, the cubicle for installation. But since our office is quite far, so we have to bear with it. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vistil, News 5. Mga beneficiary sa 4Ps magrally aron maaprubahan ang balaod nun nga maghatag kanila og kwarta. Kini giaksyonan ni Marian Ubay. Nang hinaot ang mga beneficiary sa 4Ps program sa kagamhanan na mahimo ng usa ka balaod ang pagpanghatag kanila og kwarta. Ubos sa programang Pantawid Pamilyang Pilipino, ang mga pinili nga beneficiaries makadawat og kwarta pinaagi sa Conditional Cash Transfer Program. Sa mga programa ang mga beneficiaries padayon nga makadawat og kwarta gikan sa gobyerno kung matuman nila ang mga kondisyon nga gilatid niini. Usa niini ang padayon nga pag-eskwela sa ilang mga anak. Bito ni Pinoy, kay bawami sa iyang heart, doon nag-isay heart sa mga public. Di man sad siya mulan sa pagka-presidente. Pero... Karong Sabado, usa ka unity walk ang ipahigayon sa mga beneficiaries. Lakip sa kalihukan, ang 44 segundos nga pagsaba-saba sa kadalanan ug ang pagmarcha gikan sa Fuente Rotonda hangtod na sa Plaza Sugbo. Just only for 44 seconds, not even 1 minute. 44 seconds. Ato nang ikuan just to raise our passion nga din ma-assigna na ang maong bill ngadto sa Kongreso. Si Mary Joy nga usa sa mga beneficiaries nagkanayon nga upat na sa iyang mga anak ang nakatungha gumikan sa programa. Samtang ang mga ginikanan taas na og pagsalig sa ilang kaugalingon gumikan usab sa mga gidalit sa maong programa. Nya sayo na kay para nila ang pag-adto sa center, katultol na sila kung asa dapit. Unya ang pagpa-eskwela sa mga bata at mapasabot nila sa mga bata nga usa na sa mga conditionalities nga gihatag sa pantawid para namo. Alang sa Aksyon Bisaya, Marian Ubay, News 5. Usa ka babae gipusil samtang nakig-inom diha sa A. Lopez, Barangay Calamba. Usa sa posibleng susiyon sa kapulisan ang kalambigitan sa droga sa nahitabong krimen. Kini giaksyonan ni Dayen Leseda. Samad pinusilan sa iyang ulo ang naangkon sa biktima nga si Eliza de los Reyes II, hingkod ang pangidaron og walay klarong address. Gipusil siya mga alas 11:45 kagabi sa A. Lopez Street, Barangay Calamba, Cebu City. Sulod sa Kat Kainin KTV Bar, samtang kini nakig-inom uban sa grupo sa mga lalaki. Nagpaabot ang biktima sa iyang kakita ug samtang kini nakig-inom, dunay motorsiklo nga nihunong ug ang nag-angkas niini ni kanaog og dayon nga mipusil sa biktima. Naabot yung yuwat. Tawad nga kapilas sila nagkanta, na inaabot nga nagmotor. Timing po kayo na napoy ni palit na kog sigarilyo. Nasa pagpusin niya. Gihulagway ni Anin ang suspitsado nga nagkalo, nag-short pants, taason og daot ang pamayhon. Kuan gikan sa motor ni lakaw niya. Sa akong luyo may dara siya nagpusil sa akong luyo. Sa portahan. Matod sa iyaan sa biktima, wala sila'y plano nga mupasaka og kaso sa mga suspetsado kay alang niya nga ang importante nga mapahiluna niya ang iyang pag-umangkon.
Anyway, unsay nitabo karon, wala na mi gukod. Amo lang gipo siya. Wala na. No further unsa ba kaso or whatever. Amo lang gipo siya. So taon pa sa homicide section ang motibo sa pagpamusil. Usa sa ilang susihon ang posibilidad nga adunay kalambigitan ang krimen sa gidili nga drogas. Siguro involved siguro ni siya sa anang mga kuan. No, basin okay, mabot anong lugar din napita mga kuan. Nakuha sa crime scene ang usa ka empty shell ug usa ka slug sa kalibre 45 nga pistola. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayin Lizada, News 5. Happy vibes sa TV5. Gibanabara nga kapin sa 8 million katonelada sa basura ang naglutaw-lutaw sa atong kadagatan. Tungod sa sobra kadaghan ini, mamahimong matabunan sa mga basura gikan sa dagat ang mga kabaybayunan lukop kalibutan. Apan, nasayod ba mo nga karong bag-o lang? Adunay bagong imbensyon nga posibleng makatabang sa pagpamenos sa mga basura sa kadagatan. Aniya ang report. Alang nato nga mga environmentalists nga magsakit ang dughan kung makakita sa mga basurang nagkatag sa kadalanan ug naglutaw-lutaw sa kadagatan, aduna natay kaabag sa pagsulbad niini. Ang maghigalang surfer gikan sa Australia nga sila Peter Siglenski ug Andrew Turton nakaimbento og usa ka vacuum cleaner nga musuyop og mga basurang naglutaw-lutaw sa kadagatan. Gitawag nila kini og vacuum sea bin. Ang sea bin namugna pinaagi sa usa ka balde nga gibutang ilawom sa dagat. Adunay taas nga tubo nga gikonektar niini paingon sa suyupanan sa bomba nga mitapot sa tubo niini ug mao nay mo segregate sa mga nakuhang basura gikan sa tubig dagat. Sa laon sa net nga naa sa balde ang tubig ug magpabilin didto ang basura nga nasuyop. Ibomba usab pagbalik sa dagat ang tubig nga nasuyop niini. Pwedeng kuhaon ang siben kung napuno na kini sa mga basura. Mao na sad kini ang kahigayunan nga pwede nang kuhaon ang mga basura ug ilabay sa sakto nga labayanan. Sugdan na sa managhigala ang pagbaligya ni ining siben karong tuiga. Matud pa, may kamahalan ang maong siben apan gamit kaayo kini ilabi na sa mga pier ug pantalan nga diin adunay daghan nga mga basurang naglutaw-lutaw. Ug mao kadto naglangkob sa atong live news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, balik ko ninyo matang alas 7:30 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucotsero nga to word of the day nagkanayon. Hindi sapat ang pag-ibig na wagas. Kailangan may pambili din ng bigas. Agay! Praktikal lang si JP. That's true. No? Yeah. So, wala na tong bahalag saging basta loving. No more na. I realized that after you have kids and all this, lisod kaayo. We have to work hard. But you know, I'd like to make a comment on that that vacuum para sa sa dagat ba. Actually, we don't need that if only people learn to throw their garbage properly. So, no bitaw no. Kay karon do na may mga environmental issues nga angay natong sabton sad no. Nya mo abag sa ta. Yes. Kay mao ra ba nay kaning kalibutan to, mao ra ni kalibutan nga atong ikabilin sa atong anak ug sa anak sa atong anak. Exactly. No? So I hope we all realize that after the water is gone, after wala na, guba na, there's nothing left for us. Exactly. Umawkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kadi lang kutob sa balita. Aksyon!